Ingon ani ang pista sa amoang probinsya, mga gawiks. Makita kaning pagkauna, dayon kanta-kanta, sadya gyud pagkagabii, disco tirada, lingaw kaayong pamilya. Hala, tara, lahos. Hey, hey, hey! Ingon ani diay kasadya ang among pamilya, gawiks. Samot na kong pista, magtapok jud mi tanan ba, magtapok og kaon sa lamisa, magkanta-kanta, magsayaw-sayaw, oh, perti sadya kayo, mga gawek. Simple ra nga pagkaon, gawiks, kay pobre ra man ta, ang importante magkahiusa og sadya ra nga atong pamilya. Sige diay ni sila pangataw anay, gawiks, kay karon pa pud mi magkahiusa, sus ka tuig murag kaduha ra. Kani man nga natay kaugalingong pamilya, syempre malayo gyud ta nila, mao nang inig kita perting sadya. Punan pa ning akong usang igsoon nga baling Bugoya. Ah, perting lingawa, duot og katawa. Bisag simple ra ang handa, ah, importante malipay ra ta ug maayo ra tag lawas. Bastag naray masaluhan sa lamisa para sa tibuok pamilya, ayos na kayo na. Di na kinahanglang magpabongga pa ta, kabalong apiki pa tag kwarta, magpabongga pa, unsa na, kinatal naman na. Aw, paghuman aning panihapon, adto ta sa diskuhan, didto nato ni humanon. Tan-awa ra gud ninyo ning humanag panihapon, di ba bali nang kusugang manaya, oh, sadya na kayo, busog na gud. Balik na pong kasadya sa probinsya, mga gawiks, kay ana naman po ning mga disco ba. Mao man gud ni mga kinaham sa mga ulitawo ug mga dalaga, pareha nila ba. Tan-awa ning usang dalaga, gawiks, oh, murag karon pa nakakuwag baylihan ba, duot na siyang katawa. Kay mulos gyud sa higayon, kay pagkaugma wala naman na, sunod tuig naman pud mobalik. Shout out diay ko sa dumala ining disco party karon, gawiks, kay kung dili tungod nila, dili man ni masadya. Base sa naandan, mao man gud ni ilang gitawag og kalingawan sa mga kabatan-unan. Ah, syempre apil na pud ta ani kay ni participate man ta aning grupoha. Tanan na ni, sa ni apil aning diskuha. Shout out pud ay sa nagtimon aning maong kalingawan, ilabi na ning tag-iya. Ug dili pud tungod nila, dili pud masadya. Wala ray lapot og shout out ng tawhana kay wala ko kaila na kinsa na siya og taga diin na. Sulay man gud kuno siya og timon kay wala siya kasulay og timon anang disco ba, oh, tanawa oh, duot nagsayaw ning mga dalaga ba. Be, sige, testingi ko nog pitik. Kamao gyud po diay ning mananapa, taga-asa dagoy ni siya. Ato rang putlon tong atong sonata kay basing diring Facebook bunalan ta, masakitan hinuon ta. Pagkahuman aning disco ha, o pagkaugma, magtiwas ta, mag-ihaw na pud ta aning manok Bisaya ba. Lami kay nigsabaw sa tinula, samot na ang galimpyo kay gwapa nya dalaga, okay kayo. Basig wala ra kadungog og iyang papa, ay naa di ay naminaw. Pag human nato diha, aw ari ta aring kanta-kanta kay ni-request ko ari nga mo ang bisita nga iya ang kantahon ang paborito nga kanta, katubang Himayang Nahunlak. Be, sige, atong paminawon si ma'am. Ikaw sa iyong harap, ako. Paano ako ng tao sa kadanggo? Pagkanindot sa kanta, nindot pud ang tingog, gwapa pa yun ang kanta, pero di pod palakan sining usang bisita, si Boss Jeramil, banat boss. Sex time, sex time, and here we are. Ingon ana kasadya ang pista sa among probinsya, mga gawek. Sa mga nakakita ning video ha, paki-like na lang, paki-comment kung nakagusto mo, paki-share og paki-follow na lang pod sa akuang account. Daghan kayong salamat sa inyong pagtan-aw, gaweks, and God bless us all. Thank you.